Panalangin sa pagpasalamat. Lamdag ka, o Ginoo, ikaw ang among pagasimbahon, gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Mahimayaon og makagagahom, ang imong kaayo, dili ikatupngan. Salamat Amahaning grasya sa kinabuhi. Salamat usab sa pagpasaylo sa mga nabuhat nga sala ug kalapasan. Akong gihalad kanimo ang akong kinabuhi ug pagpangalagad sa tanang higayon. Bulawanon ang imong gugma. Salamat sa pagpangga kanako. Sukad pa sa nahimo akong tawo sa sabakan sa akong inahan. Salamat Ginoo sa mga grasya sa kinabuhi ug kapanag-ingnan. Padayon akong nanginabuhi ilawom sa imong pag-amuma. Salamat sa akong pamilya. Lakip na ang mga higala nga nagpabati sa ilang gugma nga kanako. Salamat sa grasya sa kusog ug abilidad nga sa kanunay nahimong bililhon ug mabungahon ang akong mga pagpaningkamot. Salamat sa matagtakna nga akong nadawat ang imong grasya gikan sa pagkaon, sa mga sapot, ug sa panimalay. Salamat usab sa mga higayon nga imo akong giluwas gikan sa mga kadaot. Gikan sa mga daotang tumong, sa disgrasya, sa kakuyaw, ug sa uban pang mga hulga ug hagit sa akong kinabuhi. Nagpabilin akong nagbarug karon ug hingpit nga gibati ang imong pagmahal pinaagi sa mga grasya. Salamat Ginoo sa bag-ong adlaw nga akong nasinati sa kasamtangan ug sa mga umaabot pa. Akong gisalig kanimo ang tanan. Dalahigon ka sa tanang higayon, sa tanang panahon. Angay ug walay sama. Ikaw ang akong ampuan. Amen.